A missionary is someone who leaves their family for a short time so that others may have their families for eternity. It all starts with a willing heart. You have to be willing nga magpagamit sa Ginoo sa iyahang trabaho, and the Lord will help you. As I have read, I learned that the true object of life is ministry. I believe that there's a lot of work that a missionary can do, but I also realized that missionaries can be God's hands and feet to reach people in different parts of the world. And they are God's mouth to speak the gospel message. And they are God's heart to feel the need of the people and show sympathy and exercise compassion to them. Dako ang pagpangga sa ila sa Ginoo nga bisag layo sila og walay tawo nga nagtan-aw sa ilaha, pero naay Ginoo nga nag-uban sa ilaha, nagprotekta og nagsustena sa mga kinahanglan nila. God values them so much. God sees in them something more precious than gold, and they are great white stone prepared by Jesus Christ to fit for heaven. Diri sa buhat sa Ginoo, wala gyud tay lain sa ligan, dependent sa Ginoo, dependent sa tanan natong mga paghimuon tungod kay ang tinuod nga missionary adunay gyud long adunay kausaban sa field nga iyahang giadtuan. Kinahanglan gyud ang patience, ang pagpailob, ang mga tawo lisod pa sabton, masigad to sa ubos, apan ang Ginoo nagapinudunga. Patience lang yun. Kanunay tamagampo sa Ginoo, pangayoon na to ang patience nga gikan kaniya. Usagit ka sa dakong challenge sa kuwa is kining una ang ako ang pamilya tungod dili gyud sila gusto nga mulayo ko, o kining nga challenge gi-take na ko ni and gi-grant na ko ni as opportunity nga mapakita na ko sila o ginsagid si Jesus sa akong kinabuhi. Tagsa-tagsa sa tuwan natay struggles kinabuhi. Pero kay sugo taniya din sa ato ang mission mo na nga akong dakong kalipay. Kining naka-impart ko aning buhat. Ang naka-amazing sa Ginoo kay tudluan gyud taniya nga sa mga challenges nga ato ang ma-encounter, mahimo siya nga blessing sa unahan. Iabot mi niya ng village, walay kahayag. I pray, Lord, nga mahuman among term, wala na ikangit-ngit. I am surely and I believe that whatever their petitions, I know God hears and God opened His ears to listen to their petitions, especially regarding to the salvation, that they are one of the souls that Christ had given. Now, they are part of the salvation that God gifted for us. Nakita na ako nga, pwede po sila gamitin sa Ginoo nga iduso ang buluhaton sa maabot nga panahon. Kung tayo sa baba ay nagsusumbigi tayo makatapos sa pag-aaral in a worldly education, here ang mga bata nangangailangan ng true education. And we are looking forward na makita sila na magtuloy sa kanilang pag-aaral. Contentment is what I've learned from them. Looking at these people made me realize that how I am no different than them. I realize that it is not me teaching them, but it's more of them teaching me about the character of our God. Kung kita dunay pahigugma sa ato ang mga igsuon, ato na pud kini nga ihatag labaw sa tanan ngadto sa dili nato parinti nga ato nga ma-share ang gugma sa Ginoo ngadto kanila labaw sa nan ang kalawasan. God is giving us opportunities to work. If you see poor people around you, you ought to help them. God sent them there because God wants to save you,
and they are all instruments for our salvation. We may not do great things in the sight of men, but we can do small and little things with fidelity and faithfulness. We pray that as you hear God's voice, harden not your hearts.